sa Diyos, ikaw kay gipangandoy ko gayon ikaw kanunang gipangita ning akong dugha wanilain ikaw lang ug ikaw kay ikaw. Sa mga naghuwat, this song is for you guys. Ubuhaton ko ang insaktong desisyon na si Lord ang una kong mahigugmaon. Ayaw lagi pagdali kay si Lord ang mupili sa hinigugma nga